Pagampo para sa Mayo 12 nga eleksyon. Magampo kami langit nung amahan, samtang nangandam ang among nasud. Alang sa nasudnon nga eleksyon karong Mayo 12, miduol kami sa imong atubangan. Uban ang mapaubsanon nga kasing-kasing og mainitong mga pagampo. Nangayo kami sa imong balaangya og proteksyon sa among nasud. Giyahi ang among mga leader, ang mga nagdagan sa katungdanan ug ang nagserbisyo na, sa paghimo og mga desisyon nga makatarunganon patas, ug alang sa kaayohan sa tanan nga mga Pilipino, hatagi sila o kaalam pag-ila, ug dili matarog nga pasalig sa pag-alagad sa katawhan, uban ang integridad ug kaluoy. Hinaot nga malinawon ug transparent ang pagpahigayon sa eleksyon. Panalibdi ang kabalaan sa boto ug siguruha, nga ang kabubuton sa mga tawo, tukman nga makita sa mga resulta. Hinaot nga ang tanan nga nalambigit sa proseso sa eleksyon, gikan sa mga kandidato hangtod sa mga botante, hangtod sa mga trabahante sa botohan, molihok nga matinudanon og responsibilidad. Idanag ang imong kahayag sa kasing-kasing sa tanang Pilipino. Hatagi kami og kaalam sa pagila, kung kinsa ang tinuod nga moalagad sa among nasod ug sa iyang katawhan. Panalipdi kami gikan sa limbong og pagmaniobra. Tabangi kami sa paghimo og mga desisyon nga nahibalaan samtang among gigamit ang among katungod sa pagboto. Hinaot nga ang among mga pagpili magiyahan sa imong gugma og pasalig sa hustisya ug pagkamatarong. Nagampo kita alang sa panaghiusa ug kalinaw sa atong nasud niining panahona. Hinaot nga kita isip mga Pilipino. Moduol niining mahinungdanong pinili ay uban ang pagtahod sa usag-usa, pisan unsa pa ang politikanhong kalambigitan. Ihatag ka na mo ang grasya aron mabuntog ang mga kalainan ug magtinabangay aron matukod ang mas lig-on nga Pilipinas. Among gibayaw ang among mga pamilya, mga komunidad ug ang tibuok na sudngan hakanimo. Panalangin ni ang Pilipinas, Ginoo, ug giyahi kami padulong sa kaugmaon sa paglaom kalinaw ug kauswagan. Sa ngalan ni Jesus kami nagampo. Amen.